Siloy, kagwapo sa among Siloy, oy. Ano man na among Siloy na? Wala na'y kadet among Siloy? Walay kadet? Kaluoy sa among Siloy, ayun na, kagwapo sa naong, oy. Nantana man na kamera among Siloy, anawapa ayo. Asus. Ala, Siloy na palangga kaanyo. Alalala. Nasiloy na palangga ka na sa tanan. Siloy-loy. Kuhaan sa na ko kuhaan. Ang Siloy nga gwapa ka ayun na. Okay, kita eh. Ang inday pod na gwapa oh. Ang dagol-dagol na tiger. Ulit sila. Si Dodong. Kaming duha, diri rami magdit. Kaya mo pa pagmata na mo, nagdit mi sa higdaanan. Mo pa pagmata na mo guys, pertin katulog na mo urod lawa guys. Silay. Dagan. Dodong. Nandiwat agit si Dodong siyang papa may anang agtang. Uy, dagol. Gigutom na ba ng sibuts may ba? Ganun nga pa mo. Kanina ra nagsinaka dira. Bukan. Hello everyone, for today's video. Diri rami guys sa balay, wa mi nang lakaw guys kay pating katulog na mo. Natulog mi og alas 10 mo pay pagmata. Nami kay among tulog. Siloy. Hoy Siloy. Hoy. Sige gili-lit mo sa lamisa dong. Ay day. Siloy. Ang Siloy na mo. Murag hubog. Na Siloy na hubog. Pinsay, magubaan ng bangko anong skason. Kaskaso ng bangko aning bataan ni oh. Mga bangko nangakuan na kay bangkaskason man. Hi. Hello. Hi. Hello. Magpakugos man niya. Pakugos siya guys. Na. Apatapati. Apatapati. Sana ga. Ay. Ora mo di akasya sa tuburan gud anahon sa layo kay dako daw kay balay niya. Pag kuan kasya ito. Agay, yung kat-kat. Yung kat-kat among bata. Agol. Ano man na imong naong nakambarasan man na dong tagol. Naong nang nai samad sa ilong diyang
sakit akong likod. Oh. Si Dodong ko di palupig. Naong oh. Sa gulay hilabte. Gula-gula. Inday. Diday. Siloy. Busoy. Gutom na, soy. Bats! Gutom na ikaw, Bats! Unya na, Butsa. Hapit na naloto ang rice. Dagol. Ano man na, dagol? Ay, naog na si Inday Beauty, si Dodong Gamay, si Dagol, tingong, dukol ulo. Ito na, wakwak. Ano, day? Alas 4, pamangko, alas 4 po rin ta. Nagmulto siguro itong bayana. Karaanan, nang malaya yung ako dato di kong palit ano eh.